imong adlaw. Ako si Teacher Ethel. Sa dili pa kita magsugod, mag-ampo sa kita. Atong idukpo ang atong ulo ug ipiyong ang atong mga mata. Amen. Karon, magsugod na kita. Kinsa ang imong kuyog sa inyo nga panimalay? Unsa ang tawag sa mga kauban nimo ug kuyo sa inyong panimalay? Unsa ang ngalan nimo? Unsa nagkangrado? Unsa man ang imong gibati nga anaa ka sa kindergarten? Malipayon ka ba? Karon, ani anak kita sa unang buluhaton. Atong andamon ang mga gamit sama sa hulagway sa pamilya, mga butang, o mga ngalan na nagsugod sa letrang C. Aduna akoy hulagway na akong ipakita ninyo. Hulagway sa pamilyang Castelio. Mao kini ang pamilyang Castelio. Mao kini si Mama Corazon. Mao kini ang Papa, si Papa Carlo. O ang ilang mga anak nga sila si Kuni, Cutie, o Kathy. Mahilig sila sa cake. Ug aduna usab sila yung mga tanom nga cactus. Karon, atong usbon pagsulti ang mga pulong nga nagsugod sa letra nga C. Castelio. Corazon. Carlo. Connie. Cutie. Kathy. Cake. Cactus. Sama sa atong nakatunan sa nangagi nga semana, atong isumpay ang mga tingog sa mga letra. A. Sa. K. A. Ka. K. A. Ka. A. S. As. A. K. Ak. Atong usbon. S. A. Sa. K. A. Ka. K. A. Ka. A. S. As. A. K. Ak. Atong usbon pagsulti ang mga pulong o ngalan nga nagsugod sa letra nga C. Castelio. Corazon. Carlo. Connie. Cutie. Kathy. Cake. Cactus. Atong isulat sa hangin ang letra nga C gamit ang tudlo. Ato usab nga isulat sa bukton ang letra nga C. K.
karon atong usgon pagsulti ang mga pulong nga nagsugod sa letra nga C. Castelio, Corazon, Carlo, Connie, Cutie, Cathy, Cake, Cactus. Sa matag pamilya, adunay miyembro. Kini sila si mama o nanay, papa o tatay, si ati, kuya, lolo, lola, tia o si bunso. Karon, mga bata, manganta na ta. Usbon pag kanta gamit na pod ang papa, polo nga papa. Karon, ani anak kita sa ikaduha nga buluhaton. Atong andamon ang mga gamit sama sa usa ka set nga numero 0 hangtod sa 3. Ug usa ka set nga dots nga adunay tuldok nga tukma sa 0 hangtod sa 3. Mga pamaagi. Ibutang gawas sa kahon ang mga card nga adunay numero. Ug ibutang usab sulod sa kahon ang adunay tuldok. Mata ang mga mosunod. Ihan-ay ang mga numero 0 hangtod sa 3. 0 usa 2 3. Inigkahuman, kuhaa ang card nga anaa sa kahon. Ihapa ang tuldok niini. Usa. Atong pangitaon ang numero usa adto nato ni itapad. Usa. Usa, duha, tulo. Atong pangitaon ang numero 3. 3. Usa, duha. Duha. Atong itapad sa numero nga duha. Wala. Atong itapad sa numero 0. Very good. Pila kabuok ang tuldok nga anaa sa card? Wala. Sa numero 0. Usa. Sa numero 1. Usa, duha. Sa numero 2. Usa, duha, tulo. Sa numero 3. Ihapa pag-usab. Very good. Karon, ani ana ang imong una
og ikaduha nga buluhatong papel. Daghang salamat! Maayong buntag! Kumusta ang imong adlaw? Nalipay kaayo ko sa imong gipakita nga kadasig. Kinsa ganito ang miyembro sa imong pamilya? Si Mama, Papa, Kuya, Ate o si Bunso. Pila gani mo kabuok sa inyong pamilya? Kinsa sa imong silingan ang adunay pinakadaghang miyembro sa ilang pamilya? Kinsa man usab ang adunay pinakajutay nga miyembro sa pamilya? Kinsa ang adunay pariha ang gidaghanon? Yeah. Karon, anian kita sa imong ikatulong nga buluhaton. Atong andamon ang mga gamit sama sa bond paper, crayon, marker, gunting o papilet. Buhata ang mga musunod. Itris ang mga pulong nga ang akong pamilya. Tanawa ang imong gibuhat pagkaanindot ni ini. Ang matag pamilya nagkalain-lain. Adunay pamilya nga daghan ang miyembro. Aduna usab pamilya nga jutay ra ang ilang miyembro. Aduna usab nga parihas ra ang gidaghanon sa matag miyembro. Kinsa man ang imong gidrawing? Very good. Karon, manganta na ta. Daghang salamat! Karon, anika na kita sa ikaupat nga buluhaton. Atong andamon ang mga gamit sama sa pareho nga gidak-on sa colored nga papel, kwadrado, papilet o glow, bond paper, lapis, ug hulagway sa usa ka pictograph. Aduna akoy pictograph nga akong ipakita nimo. Okay, mauni ang hulagway sa usa ka pictograph. Ang pictograph usa ka graph nga nagpakita og nagkalain-lain nga gidaghanon sa hulagway. Sama ni ini. Okay, makita nato nga kani siya tulo ra sila kabuo sa ikaduhang nga hulagway, upat, ug sa ikatulo nga hulagway, lima. Okay, makita nato dinhi ang usa ka pictograph. Kini ang angay nga buhaton. Gamit ang modelo sa pictograph, kuhaa ang kwadrado nga porma nga motukma sa gidaghanon sa hulagway. Usa, duha. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo, upat.
Isulat sa kada kwadrado ang numero sa matag porma. Sa pareha nga pamaagi, ihapa kung pila ka buok ang miyembro sa matag hulagway. Usa, duha. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo, upat. Pila man ka buok ang miyembro sa imo nga pamilya? Sa gihimo nga pictograph, kinsa man o asa man sa hulagway ang kinadaghanan? Sakto! Ang ikatulo nga hulagway ang adunay kinadaghanan o miyembro. Asa man o kinsa man ang masdyutay? Sakto! Ang unang hulagway ang mas jutay. Very good. Nalipay kaayo ko nga kamaona ka mo gama og pictograph. Ani ana ang imong ikatulo og ikaapat nga buluhatong papel? Daghang salamat. Maayong buntag. Ako diay si Teacher Bill. Kinsa gani ang mga sakop sa inyong pamilya? Sakto! Si Papa, si Mama, si Ate, si Kuya, si Bunso, si Lolo, si Lola, si Tiyo, o si Tiya. Kamo bang tanan nagpuyo sa usa ka balay? Kinsa ang sakop sa inyong pamilya nga wala ninyo nakuyog sa inyong balay? Sakto! Kasagaran, inyuhang lola o lolo, tiyo o tiya, wala mo ipon sa inyong balay. Sa pulong nga kuya, unsa ang sinugdan ng letra? Letra nga K. Ang tingog sa letra nga K, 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 k. Atong balikon, unsa gani ang tingog sa letra nga K? Very good! Aniya na kita sa ikalimang buluhaton. Atong andamon ang atong gamitunon sama sa cards o Play-Doh. Unsa man kini nga letra? Sakto! Letra nga S. Unsa may tingog sa letra nga S? Very good! Sakto! Kini ang letra nga K. Unsa may tingog sa letra nga K? Very good! Kini ang letra nga C. Unsa may tingog sa letra nga C? Maayong mga bata! Atong iporma ang mga letra gamit ang Play-Doh. Maayo ang inyong gibuhat, mga bata.
maayo kaayo ang inyong gibuhat. Unsa gani ang inyong letra nga giporma? Letrang K, letrang S, o letrang C. Unsa gani ang tingog sa letra nga K? Letrang S, o letrang C. Very good, mga bata. Manganta na pa. Balikon, mga bata. Dakpa ang pito ni Susa Busa, ayaw, ayaw, wag tanga. Dakpa ang pito ni Susa Busa, ayaw, ayaw, wag tanga. Karon, ania na kita sa kaunom nga buluhaton. Atong andamon ang atong gamiton. Sama sa cards, o Play-Doh. Unsa man ang numero nga naa sa card? Zero. Sakto. Very good. Usa. Duha. O tulo. Karon, atong ihapon gamit ang atong tudlo. Zero, usa, duha, tulo. Very good! Ngayon, ato iporma ang mga numero gamit ang Play-Doh. Maayo kaayo ang imong gibuhat. Atong balikon, unsa gani ni nga numero? Zero, usa, duha, tulo. Maayo ang imong tubag. Karon, ani-ana ang imong ikalima o ikaunom nga buluhatong papel. Daghang salamat! Maayo nga buntag! Gahapon, atong gihisgutan ang mga miyembro sa pamilya nga wala kuyog kanato. Karon, mangutana ko ninyo. Kinsa man ang galoto ganinang buntag? Sakto! Inyuhang mama or papa. Kinsa man ang nintabang niya? To, kasagarang mutabang sa atong mama o papa ang inyuhang ate or tita. Karon, aniya na kita sa ikapitong buluhaton. Atong andamon ang atong mga gamitunon. Sama sa mga hulagway, bond paper, marker, gunting, o papilit. Atong ipiko ang bond paper sa duha ka bahin nga maporma o gamay nga libro. Guntinga ang mga hulagway nga nagpakita sa aktibidad sa pamilya sama sa nanimpyo, nanimba, nangaon o uban pa. Ipilit kini nga mga hulagway sa ikaduha nga panid. Human,
Himuwi og disenyo ang una nga panid. Kanindot sa imong gibuhat. Unsa man ang imong ikasulti? Nalipay ka ba? Maayo kay nalipay ka. Nagunsa man mo sa imong pamilya? Sakto, nanglimpyo, nagampo o nanimba. Nagtinabangay ba ka mo? Nalipay ba ka sa inyong mga aktibidad? Napabakay na hunahunaan nga lain pa nga mga pamaagi sa pag-atiman sa imong kaugalingon? Sakto. Dapat muinom og tubig 8 to 10 glasses. Mag-ehersisyo o mag-toothbrush. Sakto kini. Aniya na kita sa ikawalong buluhaton. Atong andamo ng atong gamitunon sama sa bato, taklop sa botilya, o cards. Mga pamaagi, atong mutangan og usa ka bato ang akong usa ka kamot. Ang usa ka kamot, wala. Pinamantanan ang bato sa akong kamot. Usa, sakto. Karon, ako na pong butangan o usa ka bato ang usa na ko kakamot. Usa na pod ka bato sa akong usa kakamot. Pila man tanan ang naa sa akong makamot? Sakto, duha ka buok. Lain na sad, butangan na pong nahog usa ka bato ang akong usa kakamot. Ang pikas kamot, butangan akog duha ka bato. Pila man tanan ang naa sa akong kamot? Very good! Tulo ka bato ang naa sa akong kamot. Aniya na ang imong ikapito o ikawalong buluhatong papel. Daghang salamat! Maayong buntag mga bata. Ganahan ba mga minaw o istorya? Maayo kay ganahan da imong maminaw og istorya. Apan sa dili pa kita magsugod, manganta sa kita.
mga istorya nag-ulohan ang dakong tanong na gabi. Kini sugilanon ni Rosemary Lofranco, dibuho ni Hana Manaligod. Apan sa dili pa, tudluan ko ikaw sa pagpakli gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Unsa man ang gipasabot sa pulo nga kasilinganan? Sakto, mga tao nga nagpuyo sa atong palibot. Ani hunon? Very good. Sakto na nga kuhaon. Unsa ang gibuhat ni Tatay Gardo sa gabi? Karon, paminaw sa istorya para matubag na to ang pangutana. Magsugod na kita. Ang dakong tanong nga gabi. Usa ka adlaw, si Tatay Gardo gitagaan og usa ka tanong nga gabi sa mga opisyalis sa barangay. Kinigihatag kaniya kay siya ang nakadaog sa pinakanindot o may pinakadaghang tanong sa garden sa ilang balay. Iyang gitanong ang gabi o kini mitubo. Miabot na ang panahon nga ang tanong nga gabi gikinahangla na nga anihon. Iya kining gibira pero dili kini malukat tungod sa kadako. Maunga nangayo siya og tabang sa iyang asawa. Sa iyang tulo ka mga anak, apil ang ilang iro. Gibira o gibira nila hangtod na ibot ang dako nga gabi. Nakurat o nalipay silang tanan sa ilang nakita. Tumod sa kadako sa gabi. Ila kining giluto o gibahin-bahil o gipanghatag sa lain pang membro sa pamilya o kasilinganan. Mga bata, niangay ba kamo sa istorya? Maayo kay niangay kamo. Karon, aduna ako yung mga pangutana. Kinsa ang naghatag sa gabi? Sakto! Unsay gibuhat ni Tatay Gardo sa gabi? Very good! Iya kini nagi tanong. Giun sa pag-ani niya sa gabi? Sakto! Kung kamo si Tatay Gardo, unsa ang imong buhaton sa dakong gabi na naani? Sakto! Unsa ang gipakita na hiyas na angay na tong buhaton sama sa gibuhat ni Tatay Gardo? Karon, ani ana ang imong ikasiyam o ikanapulo nga buluhatong papel? Mahitungod kini sa istorya nga atong gibasa. Daghang salamat!